Harap ko wala ko yung bangil. Kawas. Ini kan uniform mo. Job! Kuhaan na rin mong bahin. Kuhaan na rin. Ang bak mo ng ulo. Sa barong. Yung bahin kuhaan na rin to. Isa man din na. Isa man na tubig mo. Magrapo sa nila. Magrapo sa nila. Kaya ka na. Kamay naginig ko. May tawag mo. Basta nindo itong sudan. Pero bati og sudan di ka na mo tawagon. Ay, tanong na jubil. Ano? Anya ano mapatawag naman ko na siya o. Si. Magbayan na. Ingon ko ba? Ay, job yan. Basta lamig sudan. Ala, kaya job ako na ikuha ko lo. Wala gud daw mo dito. Nawa mo na. Tagkuan. Oo, ako mo. Ipit siya mo. Di ka mapil dyan. Yan no. Tawag mo ka. Pili na mo guys. Ukay-ukay. Gold winning yun. Puro na kami. Sorry, ako na yung nakasulit.
Huwag mo. Tingog pa mo kanina, di kilain na. Sir, sir. Oh. Saan ang daste? Iipon ito. Iwan na ito yung kauban. Mga laundok sa Raffles na like kuwang. Butang number. Asa marang number? Di ang ipang patong dito. Ara dito. At sunod ra. Tulo ka bulkaning upat ka bulkaning among bahinonon. Unsa kay unang mubuto aning bulkana? Number 1. Number 2. Number 3. Ako Mana ako pa doon kay ako kay Di na masud plastic job. Dili, kabinet jud. basta duhanin ko din ani ha. Duha basta bahin mo. Na isulod na ro gabi. Nani atong gang na itom. Kuya. Nawa din na. Ano na puti dire? Oh. Tanaw taw na to din. Kana jud pakasal mo usab.